Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Kumusta? Adlaw day karong Martes no, pitsa 31 sa buwan sa Marso tuig 2026. Ug atang day no ang mga lenten drama pahaom sa Semana Santa ako na siyang i-upload no mga ka-listeners sa Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo mga ka-listeners no. Lenten drama pahaom sa Semana Santa. Og shout out dahil no, sa tanan nga nasunod ang dramahan no, nga akong ipang upload nga gikan sa aming drama. Salamat kayo no sa pagsubaybay. O karon no dito maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Eliaga Esparis. Part 29 na tanong mga ka-listeners no. Idol ko si Tatay. Niabot na ang unom ka chicks nga bisita ni Serpo. Kinsa? Unom ka batanong babae para sa mga bisita. Mga babay? O inday atina. Nganong doon na may mga babay, ha? Basta doon ay mga kalihukan sila si Serpo. Naagi na sila. Unsa kag panghiluan ko na sila? Sa ba? Uy! Tuna! Iyo! Madungkan ka Serpo nga na. Ayong pagbuminaw Amay sa baby. Let's Pinoy. Ayong ba, baby? Atiman na ang mga babae, ha? Atim man na. Serbong! Welcome, ladies. Ni sugat pas buong ay. Kinsa na sila? Ha, Bong? Mga angels. Si mga angels. Maunay muatiman sa akong mga visitors. 5 ra ka buok ang imong visitors. Nganong uno man na? Ako di ay. Bong! Oops. Mouth shut. Okay? Basta akong kalihukan ug akong mando, nobody is allowed to question. Bong! Ayaw lagi. Bida. Ayaw yung question na ang akong kalihukan, Chuna. Tuti maglagot ko, anak. Warning ka na. Warning ka na. Subject for penalty ka na. Bong! Pangutan na ka kung sa penalty? Kung sa basketball pa, ang penalty out of the game. Mag-graduate ka. Meaning, mahawa ka dinhing dapita. Klaro? Yes, Bong, yes. Diha ka na. Kayahon ko ni... Kayahon ko ni... Boys, Sir! niya na itong pagkaon. Ihatod na. Yes, sir! Yes, sir! Human sa pagkaon, nanasad ang desserts. Wow! Kanina. Niabot na ang unom kalitso flan. Oh! Matamis ang kilijib plan pati. Kanina. Oh, Tiyan ang inyong pagkaon! ipahimutang gamay. Uy, Amay, dire dali. Good. Mayo kay nitabang ka, Chuna. Saribot ang ilang mga drinks, amay. Oh, Tina. Anak. Mitabang ka. Yes, tatay. Good. Good. Oh, sir. Yes. Di ba ka sa tida mo na dito sa beach resort na nag-meeting tan? Yes. Oh, okay. Don't worry. Ako ng bata. Yes, sir. Oh, sama, nakaw yun ba mo sa pagkaon? Oh, yes, sir. Lamig, sir. Tayo na. Dadaan ko sila water. Atong butangan ng water ang imong basa, sir, ha? Oh, yeah. Thank you. Okay. Ang imo sa sir. Thank you. Dili basta-basta ni serve na to. Ako ng inanak, si Atina. Yes, sir.
Gwapa kayo ng ako inanak. Pag-artista na. Wow. Umaabot ng CPA lawyer. Okay kayo. Ngayon na ngayon. Tapos may mong CPA lawyer, palansaron ko nag-congresswoman. Wow! Nakadungog mo? Ako nang himuong congresswoman. Yes, boss. Pakpak mo, pakpak! Thank you, tatay. Pinangga kayo nako kining bata. Kadungog ka, nay? Yes, Athena. Dako kay pangandoy si Bong para nimo. Himuon kang CPA lawyer. Unya Nay. human, kung mahimo na kang CPA lawyer, palangsaron kang congresswoman. Himuon ka niyang congresswoman, anak. Nagdamgong pinangga kong tatay Bong. Athena, Kano sa man sila maman sa meeting, nay? all day tingali na or mag-overnight na sila, anak. Unya, magtagsa sila babae. Diya ka na, Athena. Wa mo tubay sa nanay. Klaro kayong gisakitan siya. Giduwa-duwaan ka lang ni Bong, nay. Onsa na, nang amay? Ay, imported nga bino! Para nila! Ako'y danang. Ako dali hatod. Ay, ako lang inday, oy! Ako na. Ang inyong remittance. Yes, sir. Jarang ako, sir. Niya ang gamay na kong attach case. Okay. Buksi. Yes, sir. Niya. Oh. Niya na inyong wine, tay. Oh, okay. Ibutang o palihog gawas lang Athena, anak. Yes, tay. Gramping kwarta. Dito, chikis man. Dato kayo sa tatay Bong. Wala kikuyawan sila sa dihang misuot ko. Nakakita na yun ko sa daghan kayong kwarta. Pulos to sila nagtawag at chikis. Nagpasapot. Nga pulos kwarta tong ilang da? Oh, siya po ni. Hello, Paul. Butong, asa sa Alan? Oh, sorry, what is ba? Naglaroy-laroy ta ko to. Mao ba? Dulo ko ibalita niya. Ha? O, sabi ta, Paul? May balik si Athena sa Mountain Resort. Nag-uban sila ron og sa iyang nanay Chona. Mo ba? Salamat sa informasyon, ha? Paibaon ako sa bayalan. Bye! O, sige, bye. Paibaon ako sa bayalan. Kung may baho siya, labi siguro, muadto sa bayalan sa Mountain Resort. Magkita na yun siya sa iyang anak. Hasta ni Chona. Mag-abot yun sila. Tawag na ako. Masinigi, mutubag siya na ako. Masinigi ang giun ang iyang cellphone. Ang iyang messenger, suwayan ako. May tag-active yung messenger ka. Ay, di active yung messenger. Pero suwayan lagi ako. Basin pa di ay. Di ka makontak. May tagmuli na lang siya kay padanghon unta nga iyang makita ang iyang anak. Niyan ako doon sa Mountain Resort. Yan na si Chuna. Pero, tas-taas magkural. Hindi ko makakita sa soda. Gumas ng tingali. Gusto. Ando ko na puwet sa babaw nga bahin. Na makalantaw ko da pa mo sa sod. Sama sa mga pag-ari at Arizona. Gusto. Wanto ko sa babaw nga bahin. Wali pa na lang ko. Nga akong makita si Chuna.
Malagi ko subat yung kasing-kasing ko. Naggawas na sila. Og tuwa na sila paingon sila tagsa-tagsa ka mga kwarto. Amay! Amay! Ay, sir? Asa na mga bisita nga mga babae na to, ha? Ay, tuwa silang holding area, sir? Okay. Papaabuta sila. Kay nanganha ng ako mga bisita. Ay, yes, sir! Mga manyakis gud sila. Come on, boys. Yes, sir. Sod ka mo. Yes, sir. Good. Hello, girls. Hello. Ako mga bisita makig-uban kaninyo. Sige, sir. Don't worry. Advance yung talent fee, dawata. Uwa sila makabentang hini ako. Nakalili ko sa jealousy. Og nakuha na ako silang picture. Mahawa na ko. Og lakip si Bong. Mikuha sab siya sa usa ka batanong babae. Baboy ng dako. Buayang dako. Ay, hala. Si Inday Athena man ha. Gate na sa luyong bahin. Ay, hala. Nagdali man. Unsa kayo bation ni Nanay Chona? Nga doon na si batan og babae nga gikauban si Bong. Dali, Tina. Oh, nang amay? Ay, Day! Diin ka magikan! Nagdali ka man, God! Maayong pagduminaw sa Lex Pino. Puan, kining... Ay, hala, Inday! Ayaw ba yung kumpiyansa diri, ha? Bantay ang imo mga lihok! Ha? Ngano nang amay? Gilibutan sa CCTV kining dapita? Makita ba ya ka? Unsa? Kana Inday Athena, oh. Hinungdan magani nga nabunog ni imong inahan. Tungod man sa CCTV. Nakita magud siya nga nakiksulti kang alan ni imong tatay. Oh. Nang amay. Mga ako pa'y ikaw. Ayaw yung kumpiyansa, ha? Magbantay ka gid sa imong mga lihok, dire. Ngilad na si Sir Bong, basta mao'y masuko. Dili ba kina mo respeto, babay. Dili na maluoy. Mungkulata na. Na, doon na maganihigayon nga nasuko na si Sir o sa iyang magasakop ay halaoy. Gikulata. Abi ni mo na kuyapan gani. Gisud pa kid og sako o gitambog sa dagat. Oh. Unsa? Hala, oy. Pasaylua in taon ko. Wa ko makapugong. Nakasulti man ko nimo. Oy, kaso ng amay. Ay, pastilan. Ayaw itong pagsaba ni Athena nga nagkasulti ko ni mo, ane. Kaya kung mahibawo sa Sir Bowong, na mapatay yun ko niya. Nang amay. Ay, palihog in taon, Inday. Ayaw in taon pagsaba nga nagkasulti ko ni mo, ana. O, nang amay. Amay! Ay, hala. Si Ma'am Chona, kitawag na ko niya. Sige nang amay, atoan na. Sige, Inday, diha ka una. Dagkanog ni hibawaan si amay. Sa kinabuhi ni Bong. Asa sila, amay? Ay, tuwa sa holding room. Unsa ilang gibuhat? Ay, naga-enjoy man to sila. Unsa? Ayaw na lang pagduol dito. Na, magsakit lang din ang dughan mo. Amay, Ay, sige na, Ma'am Chona. Biyaan tauna ka.
Kay gisugo pa man ko ni sir. Masa mo yung gisugo? Pandaman kog mainom para sa mga babae. Oh, puslan man. Muinom ko. Aron mahungaw ning gipati na ako. Nay? Oh. Oh, Athena. Mainom ka? Dagamay lang. Ayaw pa daw siya magibati, Nay. Athena. Diba? Madiskarte ka? Athena. Gilubok imong dughan karon sa gibuhat ni Tatay Bong? Hilom. Sakit, Nay. Athena, paghilom. Di lagi ka makaako o biyak kang Tatay Bong. Athena. Bilib ko sa mga diskarte, Nay. Ako inaluoy ni mo, Nay. Athena. Pasilipod ako din akong panuan sa kain Chimilina. Makalili ko sa bus. Wala na ako makita si Chona. Mayroon tayo mong gawa siya. Saan makakita lang ko siyang nino. Lipay na kayo ko. Mahalag na siya sa mga kamot ni Bong. Ay, Chona. Kinayang tawas. Si Chona ka. Chona, ako lang nga. Naimisunod niya. Oh, siya di Athena. Siya ka na. Hindi, Athena! May nagtawag man sa kumpangan? Kisa itong nitawag ni mo. Ang iyang tingog. Ang iyang tingog. Kinsa? Kinsa, Athena? Ang iyang tingog, Nay. Si Kinsa? tingog ni Tatay Alan. Unsa? Shit! Kung niya siya, animal. Animal siya. Mapatay ko siya, Athena. Nay, Siya man nagdagbisit sa akong kinabuhi. Siya ang hinungdan nga mabulog ko o mawad-an kong trabaho. O hinginlan ko ni buong gikan dining dapita. Nay. Asa siya? Asa? O, ako mahibaw, Nay. Nakabati man tingali ka. Nagabati ko! Magawas ko, Nay. Ayaw. Oh. Diri ka lang, ayaw pagawas. Ipalak na ko ang gate. Why makasod? Nay. Nakita na ko si Chona. Ngayang nilag ang bulan. Sorry, Chona. Huwag ko kapugong sa kong kaling buangan. Ako ay nakasinggit mago sa pagtawag sa pangan na hindi Athena. Sorry, gan kayo. Nga nangipayay mo ipalag kapitan, Chona. Di na ko mo dawat og guest, ha, humba. Mau ba? Kung doon mo abot, huwag pasudlon, okay? May problema. Asa mo si Dayantina? Ano nangutan naman ka? Nakadungog ko nga doon ay nagtawag siyang pangan. Unsa? Pero kausara. Nitawag sa pangan ni Athena. Pero wag ko'y nakita. Ay, humba, basin og hunahuna lang to nimo. Huna-huna na ko. Oo, basig sa hunahuna lang to nimo ba? Wa man may nadungugod. Uy, mau ba? Muraman ko karo kayo yung ako nabati ko ng pangan yung hindi Athena. Ay, oy, basig nakatug ka, nya nalimungawan ka. Wa magumatog. Kabantay ra ba ko nimo, inigsandig nimo, labi na og andar ang aircon sa sakyanan, dahil kapislok ng imong mata. Matug lagi dayon ka. Muraji. Oo, no? Mauna diha. Diha na ka, oy. Basta ha, timan iway pasudlon, ha? Sige. Way pasod yun. Sige. Ako? Nakatog? Wa man. Tinawag yun akong nabati na ko ganiya. Nga doon na yun natawag sa panganin ni Athena.
Ganinahan ako kan. Asa magagikan ng imong tingog. Wa ko'y nakita. Dili may tapong masayop ko. Tingog ka to ni Tatay Alan. Suman ka siya. Bahala ka. Wa pa mawang akong dakong kayubos ni Batay. Sa dakong iskandalong imong gibuhat. Nawag nang akong pag-ilaw pagtahod kanimo. Athena, Imong gipasarada ng gate? akong gibanduan. Way pasudlon. Nay, Di ko gusto nga mahitabo pa nga kulatahon ko di buong tungod ni Alan. Di ka una. asa ka? Ato na ko si Bong. Mutabang ko katod sa imnunon sa mga babay. Ay, unsa ma'am? Mutabang kaghatod sa ilim, no? O amay. Ay, nakatod naman ako ang uban. Dito sa holding area? Ay, dili. Sa tag sa kakwarto. Mao ba? Ang wa na lang nako mahatod. Mao para sa room number 17. Ha? Kisito sa room number 17. Sila si Sir Bong o batanong babay? Ambi ang ilim nun. Ako'y muhatod. Ay, sigurado ka, ma? Bungol ka. Ako'y muhatod. Ikaw na saan? Naghatod ko sa ilim nun. Wa ka maluktok, Chuna. Sorry. Unsa rin... Kung may mata ka, tanaw. O kung may ba ka, tak-uma. Bong. Mauni inyong gibuhat? Para di ka mo palag lingkod. Bong. I said lingkod. Lingkod eh. Malingkod. Good. Ito na lang ilim nun. Oh, good. Kay Opi ng daan. My angel, drink. Oh, yes. Cheers. Cheers. And now, Chuna, gunitin eh. Bong. Guniti. Masaman, di ka? Gunitan ako. Okay, good. O karon nagunitan naman nimo. Unsaon ko ni? Oh, ayog pagurya-gurya, Chuna. Bong, honest pa, wa ko kasuway ani. So, musuway ka. Once tasted, always wanted. Pakitoon di ka. Then after me, musunod ka. Watch and learn, Chuna. Bong, Nia. Look at me. Maayong pagdaminaw sa Lex Pino. oh no. Oh, yes. Ikaw na. Bong, Buhata ang ako gisugo kanimo. Right now! Uno! Dos! yes. Oo, Bong. Bisag yun sana akong tanaw sa kalimot. Pero wa si tatay. Wa na ko siya kita. Mabalik na lang ko sa siwad. Asa man ka siya? Isa'y pangitain mo, day. Humba? Nangitalas tawang nga ni tawag ni mo, ha? Nakadungog ka?
Ay, oy, klaro kay Pascler. Kadungog ko. Akong gipangita, wa man. Basin sa silingan rato dinhing nagpuyo. Og nangita lang silang anak nga parehas ako pangan. Athena. Oh, mau ba? Asa naman si Nanay Chona? Oh. Si Nanay Chona. Si Nanay? Naglakaw siya pero mura ba nag-slow motion? Mabinantayon siya sa iyang mga lakang. Nay! Nay! Oh. Kalma ko di mong nakadaglakaw. Oh. Aksun mo ko naghiwing baba ni mo, Nay. Oh. Naunsa ka? Ha? Nay? Wa. Anong ingon ato man yung mga lihok? Naunsa man sa nanay? Dalatina? Nang amay? Nang, nakakita kang nanay? Ay, oo! Nakitagbo man me! Onse mo nabantayan yan, nang. Ay, nagsige matugdok ko! Og murag masigwa makakita na ako! Onsay nahitabo niya? Ay, kuanday! Murag, kasabot ko siyang kahintang! Onsay nasabtan ni mo nang? Pasin o gibati og tumang kagool! Saan sa masang hinungdan? Ay, dili man ikalimod nga ang imong nanay na nabigit magdiserbong. Nang amay, og tungod ana, gisakitan to siya nga, yano lang makiguban si serbong o batan og babay. Og nakita niya sa iyang duha ka mga mata ang gibuhat ni serbong. Nang amay, dakong sakripisyo ka na, oy. Tinuod ka na ng amay. Dili ko makahimos gibuhat karon sa akong inahan. Og ning iyang kahimtang karon, no? Martir si Ma'am Chona. Kaantos uroy siya nga makakita sa binuhatan ni Sir Buang. Sakto ka ng amay. Pero, madiskarting imong nanay Chona. Nang amay. Kinsa na? Nayablihi ko. Ay ko sa muka. Pahuway ko. Nay, ablihi ko. Samok! Nay, ablihi ko ba? Di ka kasabot. Ay ko sa muka. Pahuway ko. Nay! Pahawa na, be. Pahawa ba? Sa muka ni mo, ay. Nay, naunsa man ka? Samok ba ni mo, ha? Kinatsa ka kayo ko sa muka, period! Oh! Oh. Gilamba niya ang pultahan. Wala ko magkakita magbalik nga gawa sila si Athena o Chuna. Oh, yun na. Yan ang gawas. Mga lalaki. Dahil mga babae. Ila tingali ng mga customers. O, sipong. Siyak na. Sipong. Enjoy ba ka mo? Hmm? Okay, amping ka mo. Trabaho lang. Yes, sir. Labaw sa tanan, extra careful lang. Always, sir. Always, sir. Ikaw, Saldo. Yes, sir. Double the income.
Yes, sir. Okay, salamat. For rest assured, sir. Double income. Okay, salamat, Saldo. Martino, Andro, Ringo, Yes, sir. Bunjing. Yes, sir. Klaro ba ako instruction? Yes, Yes, sir. Yes, sir. Back to your area of responsibility. Balik ka mo sa inyong tagsa-tagsa ka mga jurisdiction. Double the effort. Klaro ba? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Labaw sa tanan, di ko gusto nga dunay bulilyaso. Ang tanang transaksyon, kinahanglan nga limpyo, ug way sabit. Yes, sir. Yes, sir. Ang mga chicks, ang inyong desserts. Amang dado, sir. Go, go, go! Yes. Uy, Santo. Santo. Oh, Santo. Athena! Sorry, tatay. Nasagiran akong lingkuranan. Ganina ka. Bago lang, tatay. Asa na day sila, tay? Mamauli na sila. Mao ba? Hinaot nga na-enjoy mo sa iyong pagstay diri sa mountain resort ni tatay. Enjoy. Amping mo? Salamat, Yes, tay. Miss Athena. Salamat. Okay, good luck, boys. Yes, Sir. sir. Yes, sir. Yes, sir. May niabot nga mga kotse, tay ay. Magtagsa sila sa kinan. Sir, ano naman? Sir, ito na, sir. Okay, go ahead. Ilang gitagsaan ang mga babae, tay? Ilang gibahon natin, ha? Nindot kayo inyong life, tay, no? Very colorful. Athena. Si Athena. Nido libo. Mga mga customers ni dato na. Nanakay sa kursi nga miabot. O, doon ay kuyog nga mga babae. Ikaw na lang ko sa paglantaw sa kuna. Lipay na ko. Nalipay na ko. Athena, anak. Once again, mangutan ako nito. Di ba yun ka mo dayon isip akong private secretary? Sorry, tay. Dili lang gid ko. Okay. Pero gusto ko nga mopadayon ka sa pag-eskwela. Mo-proceed ka. Ug laing kurso. Mag-abogada ka. Aron sa ingon, kung mahuman ka na sa pagka-abogada, ikaw na unya ang akong legal counsel. Nindot kayong imong plano para nako, tay. Or mag-CPA ka una. Una ka mag-lawyer. Kay gusto na ko nga mahimo kang kongresista. Dili lang ko magpolitika, tay. Oh, ganun dili man. Dili ko gusto matakdan sa pagkabuaya. Naibaw ka? Regarding sa funding, wa yun kay kabalakan. Tungod kay kadtong akong mga kasusyo andam nga mutabang kanimo. Ilabi nagkatong usa sa akong sinaligan nga si Martino og si Sardo. Big time businessman pa sila, day, tay? Yes, Athena. Mananghid ko ni mo, tay. Mulakaw ko. Mobalik na ako sa kong gipuyan kay tiwason ako nga akong mga papers. Kanun sa kamo balik? Basin, makabalik ka dayon ko, tay. Adto na ako, tay. Bye. Oh, Athena, anak. Bye, tay. Animal, gipakalitan ko.
panahon na to siya may bawong makita siya siyang anak. Oh, uy. Disco music? Oh. Oh, uy. No, ko. Si Bayalan, labihan ka sa'yo. Naku, anak. Naku, ang mga tao ni siya. Diyod pa. Pagka-ismo ko'y nagbudot sa Bayalan. Dulo na ko. Bayalan! Ano sa magkaway, taon? Ay, napangutan. Sayaw! Dere, burots. Ay, tagitara. Ay, noon sobrang niya. Ay, bida sa din noon. Ay, bida, mahat mo lang tao. Sa, kinib. Ganda. With feelings. Pilpiyong pagmata sa may butong. Kana. Sige pa, may butong. Okay kayo. Kana, sige pa. Ang pagkakadahan, baby. Iunong naman rin ako doon si budot-budot, si bida. Para unungan ta ka na ko niya, di hunong ka, naun sa tao ka. Stop music. Gusto nito, gitukar. Sa YouTube daw, may butong. Sa YouTube. Ay, pagkakada. Sa YouTube na ito, YouTube. Kaya, tao na yun, madam sa tarin mo ba eh? Naun sa taon ka. Kani, Ano man ka, ha? mao na itimailan ba yung lipay ta? Ha? Lipay. Kadi, di ba? Sige lang taga-gold eh. Hindi, ito isa lagi. Di ba, happy naman Birri Santo? Mauni mong na-permi Birri Santo na dagway ni mo niya karon? Kalit ka budot-budot yun niya. Sayo pagbayo, naun sa ka? Sultihan ka. Lipay ko ba? Tungkol kay, kita na ko ba? Nakita na ko ako anak, sinday at tina ba? Ano? Kita na ko. Di mo makita sinday. Dito's Mountain Resort ba? Usa, hindi balik ka dito, patay. Unsay patay. Kulutado sa tusyon, ha? Kulutado tong buong. Dito ko letahon ba? Ha? Wala mo kung sure dito. Dito ko layo. Pantaw ako, lantaw ako sa bus. Dito nakita na ko sa Latsunaw, hindi atin na ba? Kita na ko ay. Bay, sa tayo tuyo ng kunin mo, pag-abot. Ha? Kawan ba, nagpaabot ko di mo ganun na, Nga pag-abot di mo, sayo-sayo, minuto, kay sultihan, tati ka. Manibalik si Daitinas Mountain Resort, o si Apple, may sulti na ko, ana. Mau ba, pero wala ko na ko, dito na ko. Nakita na ko si Dayatina ba? Nakita na ko, pero... Nga nung nasa ka, kalit lang nasa ka, sa mga taon ko eh. Gupaw naman sa ganyan. Ikaw na kong tanaw daw. Busog na ko ako mga matang tanaw sa kong anak. Pero, di ikaw na nga ako magbukton sa pagkakos kaniya. Ay, sus, bidasa na rin. Mahilak sa taduhaan ni Ron. Sa na importante nga nakita ni mo siya. Gusto na kong makabati pa niya ba? Gusto na kong makiksulti niya ba? Pero, Pero sa? hadlok lang ko ba? Hadlok ko. Hadlok, sa unsa? Hadlok ko nga makabati nga iya kong tunglohon. Iya kong panghimarauton. Bay. Nisan ako siya makontak yung cellphone tungkol kay. Yan ang matingaling girisda ng iyang cell number. Bitaw bay. Pero okay na lang. Uy, lima na, okay na na. Kung nagkita po ng buong. Maruan tawa na. Maruan? Doon na dagang batan ng babae nito. Mga siksi kayo. Ng ilang kauban. Uban sa ilang mga bisita. Mauba, bayalan. Umba, Hey! Sir. asa man siya tila? Ato na, sir. Nagasakay na sa taxi. Taxi? Huwag na maghihatod. Sir. Huwag mo siya mingo nga. Huwag mo siya ningon nga. Ihatod na ko siya. Imo untang gihatod. Huwag mo kadiskarte humba. Sir. Bugo biya ni mo. Imo untang gihatod aron mahibaw ta kung asa siya nagpuyo. Sorry guys, sir. Listen mo siguro magbut-but ko gatod ko nga way mando ni mo. Kay kung madisgas siya, ha? Balik sa kon ni mo, ha? Balik ka sa kon ni mo, yayawan ko ni mo. Nga nung magbut-but ko gatod niya, hindi tinaw, wa may pagtugot ni mo. Be, ano mo na, be? Humba. Saman?
Wapagin mo mata kang iyang Virgin Island, sir. Ilong mo ba? Buisit. Suko, sir. Klaro kayo. Wa mga turjak kang atina. Maro sinis dati nada. Wa gid mo diga siyang braha. Bisag yun sa haylo ni sir, pero maro yun. Nagpabiling ligon uwa mapadaas tentasyon. Wa mahilos kwarta ni Sir Bong. Pero suna, kawawa. Andam nga masakitan. Basta di isalikway ni Sir Bong. Paita! Wa pagid ko mulampos para kang Athena. O asa ka raman. Babagsak ka rin sa mga kamot ko, Athena. Hello, Apple. Kumusta ka, Bong? Enjoy ang akong bisita. Oh? Ang akong mga bisita. O ilagi baon. Okay, good. Nanawag ko tungod kay... Naibaw ko. Mangita ka sa imong komisyon. Kuha adere. Karon dayon. Oops. Uy! Apulastik! Ikaw din! Hi, si Sir Bong. Tuwa, sud. Thank you. Sige. Dito maglakaw. Gabi ang Sir Bong, nga. Gikan tumaga, padung na sa simungaan. Grabe power. Way kaluya! Satisfied? Nakuangan. Wow. Grabe ha, good. Nakaila ka na nako, Apple. How yes, Bong? Kuang sa experience, di sama ni mo. Oh? Budua ka? Yes. Rice to lang. Basta ikaw. Dili tayo kabalibaran, Bong. Pero, Pero unsa? si Chuna. Dili ka na problema. Nagkataon na siya sa akong palisiya. Oh? Tinuod ka? You know me. Kahibaw ka unsa ko nga mo disiplina. Yes, Bong. Dali na. May naging naligo kong daan da. Bong. Ay hala, si Ma'am Chona. Ikaw siyang kwarto. Ug niya siya paingon dire. Naarba si Apple. Unsaon na lang. Bear, gusto kag beer? Mainom ko. Sige na. Oh, sige. Pagdali oy leche. Ay, oh, ma'am. Gusto ko mo inom. Uga akong tutunlan. Ipisi ko. Sure, ma'am. Kadiyot. Mayong pagbumuntaw Puna ng baso. Ay, oh, ma'am. Nia. Di ara, puno na. Ambe. Yarok, ma'am. Kondisyon ka man kaayo, ma'am. Asa si Athena? Ay, nilakaw man to. Asa paingon? Wa magsulti ra ba? Oh, si Bong, asa? Naa sa kwarto. Kauban gihapon ang batanon? Ay, wa naman ang batanon. Nisipat na. O kinsay kauban ni Bong sa kwarto? Si Kinsa? Apple. Si
Si Apple? Pamatyon ako sila, kadungog ka. Pamatyon ako sila. Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Ispares. Idol ko si Tatay. Kapag ko no, subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.